may buntag na to mga bay. Niata karon diri sa sitio Dabdab no. Na timingan ni nato si Kuya Pedro nga nagaling aning kuha kining mais. Ya ato ning kuno bay ato ning pinubli na to nga paminsar lang. Akong i-kuha ninyo, akong kining i-share ninyo. Kalisod di aning pamugas no. Kita sayon kay pagkaon na to no, yang uban usik-usikan lang. Ya dili day sayon ang pagkuha ni pagtrabaho ani. Kaninyo nakita ron bay. Nakita na namin mo ang paggaling. Ya kani siya. Dili pa nimo oh, di ba? Galingon pa ni og kuan kay ano, kaduha. So galingon sa kaduha mga bay. Una pa nilong agon. Oh. Pero ato pa yung palawman o gamay, dili na ni kutublas galing ro. Sa di pa ni galingon, ipugas ni di ba? Ya inipugas. Kuan ba kanang ungaton pag tulo ka buwan, di ba? Buto pa na siya kuan na nagtigas ha. Una pa na bunuhe. Abuno pag yun no. Ya mahal kay abuno, di ba? Ya human sa tulo ka buwan nga pag binabot, may lalagi og wala poy kuano, wala poy kalamidad, bag nay bagyo tabla gid na. Lagi tanan. Sakita din no, paita din sa kaagi ni mga maguma. Ya hindi gumanag kanang kuan, hindi gumanag ani atong sanggion ba gyud. Iyan pakpakan niya, ibuon, ibuhat pa. So, ibuwat pas init. Una pa gid galing diha. Gusto muagig basa. Grabe ko tiha no. Nya kuan di gyud. Di madugmo, basa. Mao no. Unya sa dili pag kuan nun, sa dili pag gyud kanang dili pag gini sa itanom. Daroon bagit ang yuta no. Daroon pag yung yuta. Paita no. Nya may lagang gabaw may kay kondisyon ng gabaw. Oh. Na ikuan magsurko pa. Unsay surkote? Kanang nanay mais ba? Surkuhon. Surkuhon pa ng mais. Ana na kadagko. Matay na Daroon pa na siya sa surkuhon pa. Agoy ka kuti di no. Di Pait kayo. Mga bay ako lang gining gikuan mga bay ha kay doon na magud mga kuan bay mga nadunggan gid ba nga ubang mga kritiko natong tanawon ang kuan sa atong gobyerno. Dili ba ni saad ang atong presidente nga himuon lagi ko niya 20 pesos ang kilo sa bugas. Daghan ang mutuo na hinuon di lang po nato siya hukman. Mahimo tingaling dili niya ma-20 pero at least siyang paning kabutan nga babarato. Pero kani bang uban ba ang punto magud nato ani kay naningil ang mga kuan kadtong ubang mga kritiko nga hain na kuno ning gisaan ni Bongbong nga wa pa man mahimong 20 ang bugas mga bay. Paminahuwa mga baya. Ang atong gobyerno daghan ba kay problema. Daghan kay giatubang ang kuan napatay problema sa West Philippine Sea kanang sa Ukraine karon nga sige gubat kay napiktahan man gid na ilang kuan ron kanang ilang kuan economic crisis man eh. Ya ni saka pa ang dollar so dili na diha dayon dili na ingon nga inig busaad ang presidente pagkasunod si man na diha na dili na ingon na mga bay kay kaniyo kakita bitaw mo ani oh. Kaniyo ang pagkuan lang sa bugas in tao no. Ang usa ka kilo kuya pila man nakakuan kana sa mais ba? Kuan. Sa usa ka kilo bana-bana lang. Mga 50, 60. Mga 50 60. Unya ka nang pagtanong anang kuan kanang inya nang mais mga pila naman na. Upat. So upat sa to pa sa usa ka linyahan nagkinahanglan pa ning mga napuon. Oh. O 12. Depende gid ako suba. Og dako imong umap. Taas gid na kato. Nya sa himan-himan pa murag usa upat butang sa yuta. so sa usa ka linya murag mahugre dinig mga usa kilo. Sobra. Musobra ingnon ta lang 2 ka kilo. Naagid. So kuan ba no dili gid sa yun gyud. So ako lang ning ipakita ninyo kay ang sitwasyon sa atong gobyerno ingon ana pud gyapon ang sitwasyon. Padahal gud ka na magtukod og balay kay kita na ikawayan di ah. Ino murag bisita sa man eh. Oo. Pero mga bay kining kawayan bay og gamo og na sweeto mo kining baguhag kawayan. Di man ni gitsuhon lang ni ibon nga kay nahit mo dagang mga tunokon na. Di ba una pa mahapsay ang imong pamuyo nga magigda-higda ka ang mga kawayan imo sang kuanon imo sa tong libyuhan pa to nimo. Tisingil ako ninyo banguha mo kawayan pero daghan ng tunokon na nagbasipyat ka na bisag ka na yang so ingunan na mga bay. Mo na nga ang atong gobyerno karon ato lang kuwaton ug unsa gi lakawan eh. Usa pa na to hukman kung nahuman na ilang termino nga wa gyud nahimo. So ingon ani rasad di ba? Dili na to hukman ug unsay mga kining kakulian sa mga mag-uuma kay nakita ninyo ilang trabaho di gid sa yon. Kanere mo ni karaan kayo nga galingan. No? Perting bugata ni mga bay to umog ka nang gaan gani. No? Perting bugata ni. Bugat nagnanay kuan. Suod. Labi na gid og nay bugas no. Abog-abog. Ya kani kaduha ni ka galing una makaon. Oh. Do ka balik. So ingon ani bay ang pagulagway na to aning
kaning nga sitwasyon karon ingon ani pod ang kahimtang sa lakaw sa atong gobyerno. Imbis atong atakihon, atong batikuson, musuporta na lang tagon sa itong mahimo. Kita po di po da magyabag-yabag, magtinarong po da. Mm. So, diri lang ko to mga bay, ato ning nuntan sa sunod niya natong kuan pohon sa atong sunod nga mga episode. Oh. Daghang salamat og rock and roll atong tanan mga bay. Mm.